naanata sa kanang gitawag og kuwang na lang yun nga dunay muna kung imong tanawon ang gawas sa nasod, ayaw mo og kanang gitawag og kumpiyansa sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Dili niingon ang atong pagpangalagad observation. Nag-observe lang tayo ining mga magsigil ang tagsimba, kundi aduna gyud tay tumong. Ang atong tumong mao kana ang gitawag og inheritance. Kanang atong ma-inherit ba? Mapanunod na to ba? Mo na gingon diri pulong sa Ginoo. Kaya ang mga tao nga gitawag sa Ginoo ug iya sa Ginoo, gipramisa na sila nga maka-inherit. Bisan ang Israelites sa kaniadto pa sa diha sila gipagawas sa Ginoo, pinaagi ni Moses ngadto sa Egypto. Niingon siya dito sa Deuteronomy chapter 4 verse 20, "But the Lord hath taken you and brought you forth out of the iron furnace, even out of Egypt, to be unto him a people of inheritance, as ye are this day." Tanawa? Ang Ginoo nagpagawas daw kanila dito sa sulod sa gitawag og subahanan og bakal, tunawanan og bakal. Bisan pa ang Egypt o sa Ehipto, aron sila mahimong katawan sa iyahang panulundon, inheritance. Ingon karon adlaw matud pa ni Moses. Ang pagpagawa sa Ginoo sa ilaha aron makabaton og inheritance. Mga katawhan nga sila mahimong inheritance. Maupod kita mahimong unta tang inheritance people. Kanang maka-inherit ba? Ma-inherit na to ang promise sa Ginoo kanila. Nya kita dili man ta people ato muna, pero kay na-obtain na to ang mercy, ang kaluoy sa Ginoo, nahimo na tang people, ingon pa ni Pedro. Mo bitaw hinungdan nga diin kung ang ilahang mga plano sa Ginoo sa ilaha nga maka-inherit, mausad ta karon. Kinahanglan maka-inherit ta. Kung sila gipagawas dito sa Ehipto, kita gipagawas ta diri sa kanang gitawag og evil days, evil time, kaning mga panahon nga dautan, no? Mao nang bantayanan nato kay mabugnaw gyud ang gugma sa kadaghanan. Dili na malali sa mabugnaw gyud, mabugnaw. Di nakaganahan pohon mo nang kanunay gyud ta maningkamot sa Ginoo nga kaluy-an ta niya nga dili na itugot nga kita maapil sa kabugnaw kay ang Ginoo ra ba nagprophecy nga mabugnaw gyud ang gugma sa kadaghanan. Una siya mobalik kay one of his sign sa iyang pagbalik, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan because of the iniquity shall bound. Ingon pa sa Matthew 24. Mo bitaw na kitang mga Gentiles matod po diya sa Acts chapter 26. Ato ning basahon ni kay kita dili ta ingon nga din kita gikaluyan, gipasaylo, kundili wala yang gingon diri sa Acts. Sa Acts chapter 26 nagingon siya diri sa 15 verse 15 to 18. And I said, Thou art the Lord. And he said, I am Jesus whom persecutest. Sa verse 16, But rise and stand upon thy feet, for I have appeared unto thee for this purpose, to make thee a minister and a witness both of these things which thou hast seen, and of those things in the which I will appear unto thee.
Verse 17, delivering thee from the people and from the Gentiles, unto whom now I sent thee, to open their eyes and to turn them from darkness to light, and from the power of Satan unto God, that they may receive forgiveness of sin, and inheritance among them which are sanctified by faith. Muna ang pulong nga din gisulti kang Apostol Pablo, si St. Paul, muna ang ato ang ministro sa Gentiles, muna ang nagsanctify sa ato ang mga pagdaig sa Ginoo. Kay kita, ang mga Gentiles, darkness na sila, naana sila sa kangit-ngit. Muna gipili daw kuno si Apostol Pablo, nga din nangutana si Apostol Pablo, samtang kaning pulungan ni, kung imong basahon ni, gipersecute manggod niya ang mga Kristohano nga nagsunod kang Kristo. Patong doon na may Kristohano nga tuwa sa Damascus, samtang siya padulong sa Damascus, kanang Damascus is the capital city of Syria siguro, no? Adto siya dito, gawa siya sa Israel, kay tuwa pa daw daghang Christians. Giatngan siya sa Ginoo, moto hinungdan sa diya nga nilakaw siya dito, nagkabayo siya. Nakita niya ang akong hayag ug nabuta siya. Matong nangutana siya kay nakakita man siya gayag, nangutana dayon siya, kinsa ikaw? Mo na niingon nga ako ang Ginoo nga imuhang gi-persecute. I am Jesus whom persecutest. Anang gipang persecute ba katong mga Kristohanon? Kay mao man mission good ni Apostol Pablo, gisugo siya sa mga scribe para siyo nga bukda ang mga nagsunod kang Kristo, kay mao mo pagsugod nga nituo sila kang Kristo, kang mga Hudiyo nituo kang Kristo niya, nagkalagay ngadto sa Damascus, mao to gigugod pagyud niya hangtod giatngan siya ni Jesus Christ, gibutahan siya niya iyang gisulti dito kang Apostol Pablo nga siya adunay purpose nga mahimong minister ngadto sa mga Gentiles, nga matod pa niya to open their eyes and to turn them from darkness into light. Mo na nga kita balikon ta kwaon ta niya sa kangit-ngit ngadto sa light. Sa latod pagkasulti ang purpose sa Ginoo kay Apostol Pablo, siya ang magpahayag sa mga Gentiles aron sila mahibalik pod sa Ginoo. Kay sa tinuod lang anong kung imong sabtong anong mahibalik mga di man sila ila sa Ginoo. Sa tinuod lang ang tao gibuhat sa Ginoo iya tanan. Mo nang gingon diri para mo turn sila from the power of Satan unto God, gikan sa gahom ni Satanas santod ug ngadto sa Ginoo, that they may receive forgiveness of sin aron madawat nila ang kapasayloan sa sala kung sila mubiya sa power of Satan. Kung dili ka mubiya ng power of Satan, mo na yang gingon walay forgiveness of sin. Mo na ang purpose ni Apostol Pablo nga gigamit sa Ginoo, nga matod pa niya an inheritance among them which are sanctified by faith, nga aron sila makapanunod ni ana nga sila gisanctified sa pagtuo. Kanang gibalaan ba sa pagtuo ba? Ang tao dili mabalaan kung walay pagtuo. Ang mga naalay pagtuo gibalaan. Kanang gibalaan sila sa pulong sa Ginoo. Nga matod pa niya dito sa Acts chapter 20 verse 32, and now, brethren, I commend you to God and to the word of His grace, which is able to build you up and to give you an inheritance among all them which are sanctified. At lang ang sanctified, mo ito'y maka-inherit sa mga inheritance. Mo bitaw na kamuha pa mo kabalong sa ng inheritance, mo bitaw na atong tunan. Ay daw na gyud tay mapanunod ni ato pagpangalagad, dili ingon nga luwason ka dalo ka sa langit. Doon na tayo inheritance. Ang pangutana diya, unsa man ang inheritance nato, unsa may madawat nato, ang ilahang mga gitawag og ma-inherit nila ang promise sa Ginoo. Mao nang gipagawa sila. Aron mahimos lang people of inheritance. Unya kita pod i-build up ta aron kita mahatagan og inheritance among all them
which are sanctified. Alang kanila nga di na sanctified. Dilingon tanang tao bisag wa na sanctified. Malangit di ay. Mao na kanang sanctification by faith. Kanang pinaagi sa pagtuo ni mo anang pulong kay ang pulong mura ni maka-sanctified nato. Mamatod pa niya sa John chapter 17. Yang gingon verse 14 to 17. Mamatod pa niya dinhi. I have given them by word, thy word. And the word hath hated them. And the word hath hated them, because they are not of the world, even as I am not of the world. Sa verse 15, I pray not that thou shouldest take them out of the world, but that thou shouldest keep them from the evil. They are not of the world, even as I am not of the world. Sanctify them through thy truth, my word is truth. So matod pa niya din nung pa ni Jesus Christ, nga gihatag niya ang pulong ug ang kalibutan nagdumot sa pulong tungod kay sila they are not of the world, kay ang pulong dili mangguna sa kalibutan, even as I am not of the world. O bisan daw siya dili siya sa kalibutan, si Jesus Christ. Muna, I pray not that shouldest take them out of the world. Siya nagaampo nga dili kamukhaon diri sa kalibutan, but thou shouldest keep them from the evil. Kundili ang iyang tuyo nga bantayan ta diri sa mga dautan sa kalibutan. O bitaw na kaning kalibutan, ang tao na adiri nag-serve sa kalibutan kay mao nagi tunglo sa Ginoo ang tao nga si Adan ug si Eva ala sige anha mo sa kalibutan. Pagaw sila sa paradise, magkinabuhi mo diha. Sa ilang pagkinabuhi mo nang giingon nga maningkamot sila nga mabuhi, magpatulo og singot ang lalaki. Unya diha dahil sa pagpaningkamot makabaton man dahil ginansya hangtod mo nang nangalagad ang tao sa kalibutan. Mo nang si Jesus Christ nagpa-remind, no one can serve God and Mammon. Kung mangalagad ka sa Ginoo, ayaw pagpangalagad dining Mammon kaning money diri sa kalibutan. Mo na iyang gingon diribot pasabot. Gikuha daw kita dili ingon pagawa sa kalibutan kun dili nga dili ta madani nining evil kining dautan. Nga mao na inungdan ingon siya, i-sanctify ta through thy truth. Thy word is truth. Balaanon ta pinaagi sa pulong. Kay ang pulong mao na ang kamuturan. So unsa paagi ma-sanctify ta? Unya ma-sanctify ta through by faith. Kanang gitawag atong pagpangalagad nga duna gyud kamaturan nga sa atong pagpangalagad duna tay inheritance. Dili ta ingon nga rapturon lang, dili ta ingon dalpon ta sa langit. Kinanglan may bawta sa inheritance. Mao bitaw na ang mga gitawag sa tinuod lang wa gyud nagwali og inheritance. Kay ngano man? Kay kana magong inheritance is a mystery man gud na. Dili na yung gipadayag lang na sa tanang tao. Gani kining pulong sa Ginoo is mystery man ni. Walay makasabot, walay maka-explicar, although na ay makabasa, na ay makapaminaw. Gani ang Israelites, although na sila yung mga pulong, mao na hinungdan na under lang sila sa pulong, nangalagad sila under sa pulong. Unya ingon ni Apostol Pablo, ang under sa pulong tinunglo. Unya matod pa ni Jesus Christ, ni ani siya dinhi, dili lang kay gipasaylo ang atong mga sala, kundi gipagawas ta sa tunglo sa pulong sa Ginoo, kay kita na under mangguta sa pulong kanang nangalagad lang kay tungod na ay pulong sa Dios, which is wa gyud siya kabalo nga diha kanang pulong sa Ginoo nga unta mao na mo sanctified mo balaan ba aron ma-inherit nato, just in case kung moabot na ang inheritance pagpanghatag sa mga
gitawag o promise sa Ginoo, iyang madawat to. Unya madawat lang to niadtong tao nga na-sanctified by faith. Nganong by faith man? Kung dili ka mo to, di man po ka ma-sanctified. Ang Ecclesiastes chapter 12 verse 10, ingon pa niya, maninungdan na, the preacher sought to find out acceptable words. Dili pwede magsigil na nagwali. Napay batan-on nga kabaw man gud mo explicar, kabaw man gud mo wali, di man maulaw, mayungan manulti, awali na lang. Wa siya kabalo nga ang preacher ingon pa sa Ecclesiastes. Panultion o sulat ni Solomon sa usa ka taong pinaka-bright sa tibuok kalibutan si Solomon. Nga matod pa niya, the preacher kuno, matod pa niya, sought a find out acceptable word, kanang madawat nga pulong ba? Labaw mo sa nang madawat nga pulong. Kanang imong pagkakristohanon, dili lang kay maminaw ka nang about ang Ginoo na higugma. Kanang madawat yun nimo, kanang pulong nga ang Ginoo na higugma. Unsa may dapat imuhang isulti nila aron kanang gugma sa Ginoo madawat nimo. Nga ang gugma sa Ginoo, maana ka nimo kung ikaw na higugma niya. Mga mga pulong, kung ikaw na higugma niya, madawat nimo ang gugma sa Dios. Dili lang kay ang gingon nga ang Ginoo na higugma nimo. Ang Ginoo daw pagkamatay tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Which is ka, siguro, doon na may tulog kabutan ako nabasahan diri ha, nga magwawali ha, doon ay nagwali og empty words. Kabaw mo sa ng empty words? Walay laman, walay sulod. Wala nagwali lag gugma. Wa sila kabalo nga din ang gugma sa Ginoo, ni ato lang nahigugma niya. Unya katong nahigugma sa Ginoo because kay ang Ginoo nahigugma niya, manang tumanon niya ang sugo sa Ginoo. Mo nang mga tao nahigugma. Mabitan nang giingon si David nga o si Solomon nga ang Ginoo nahigugma niya ato nahigugma kaniya. So kung atong hunaon ang Lord katong wa nahigugma nimo, usa may iyang gingon. Wa pa siya gingon pero laktod pagkasulti, ang wa nahigugma niya wa pa higugma sa Ginoo. Kay nahigugma ra ang Ginoo ngadto ni atong nahigugma niya. Wa bitay nungdan katong nag-deny niya, i-deny pud siya. Atong nag-forget kaniya, i-forget pud. Katong nagtawag sa Ginoo, matod pa niya katong naproklamar na, nagsulti na ang Ginoo, ingon pa niya sa Zechariah chapter 7 verse 13. What he has proclaimed, unya nadunggan na nato giproklamar na unya wata na minaw. Unya mutawag daw ta sa Ginoo, di pud maminaw ang Ginoo. Mo na iyang gingon sa Zechariah chapter 7 verse 13. Mo bitaw na ang importante kinahanglan may botay ning mga gitawag acceptable word. Unya matod pa niya dinhi, and that which was written was upright. O katong naisulag nga tulid. Ang preacher mangita na kanang pulong nga din tulid ba? Kanang mahimo kag yung Christians. Mo bitaw na nga ang scripture gi tuga sa Ginoo, inspiration for doctrine pagpanudlo aron pamadlong. Mo bitaw na kung muwali man gani ang magwawali dapat mamadlong. Kaya nga naman, kay balog yun na ang Ginoo nga sa sinugdan pa, ang tao nagpabadlong, wanang nagpangita siya mga tao nga mamadlong. Wana nga ang preacher dapat mamadlong, mangurik, o manginstruct. Maubitan ang scripture is given by profitable for doctrine, for reproof, kanang instruction o correction, i-correct. Kaya nga naman, nga nung ikurik man, kay nagbuhat naman sila. Munang ikurik na sila. Kaya nga naman, wa sila kabalo kung tama ba na, acceptable ba na, munang ikurik sa mga magwawali. Ug matod pa niya dinhi sa ikatulong nga sa Ecclesiastes chapter 12 verse 10, ang preacher sought a find out acceptable word. Ang ikatulo, even word of truth. Kanang pulong yun sa kamatuoran kay dili lang kay katong empty word nga gipangwali sa mga tao, wali-wali lang bisag walay unod ba nga ang tao basta makaabot sa simbahan, makapaminaw pulong sa Ginoo. Sa tinuod lang kung walihan mo, pag lakaw ninyo, paggawas ninyo, mabiyaan na ninyo, makalimtan na ninyo.
Mo bitaw ta kanunay ta mag-meditate nga katong pulong nga giwali dili unta tumawala kay mao man ay prophecy sa Ginoo sa kalit lang. Mawala na, pero kung ikaw iya sa Ginoo, labi na kung malipay ka anang pulong, mao na ang imong suga kanunay. Mao na ang imong comforter sa kanang mga problema. Mao bitaw ng bulan ang tao nga di malipay siya. Ingon pa ni David sa diha nga siya malipay daw kuno siya makadungog sa pulong sa Ginoo sa Psalm chapter 1 verse 3. Sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa dagat. Nga gwapo kayo manahon, gwapo kayo mamunga kay naman daplin sa dagat. Mao na ang mga tao nga malipay sa pulong sa Ginoo. Ingon pa niya sa Psalm chapter 1 verse 3. Mao na hinungdan nga din mangita gyud ang preacher the word of truth. Kaya ang ikadua manggod, dili lang kay imtik, hundili false. Tagay nagwali nga, gusto mo lang false. Mali, di ba? Nagwali sila og mali. Nga din ang mga tao naglaom. Diyan ang ilang gipangwali, labi na ka nang gitawag og karon rapture. Mao may gisaligan sa tao ron, rapture. Which is wa sila kabalo ng rapture. Wa gani giingon nga sa Bible na magwali ng rapture, wa man na sa Bible ng rapture. Gihimo lang nilang rapture bisag caught up na. Wa bitay hinungdan kanang caught up dunay purpose na nganong caught upon ka. Not aron makalikay ka sa Great Tribulation, kundili sabgawon ka kay ngano man niya man ka sa Pilipinas asa makadalon din niya kay ang lano promise to ama sa Israel nahisulat man gyud na ulo ka ng Jerusalem karon. Naglibot na ang mga kasundalawan diha ug ang mga daotan ug ang abomination na ana diha. Mabitaw na nga kanang Jerusalem. Mawala na kay dunay bag-ong Jerusalem. The New Jerusalem mo munaog na dili. Mo nang irigalo sa mga Kristohanon nga pangasawa ni Jesus Christ. Unya kay kita naman ta diri, mo na hinungdan dunay caught up. Ang Bible wala nagbakak. Mayong kausaw man nato pagadto dito, ang Ginoo nay mo caught up nato. Dalon ta niya dito sa land of promise. Nga din mo na ang atong inheritance which is ingon ang Bible, the kingdom of God, kanang everlasting kingdom na nga siya na ang buhari sa kalibutan. Mo na ang ato ang ma-inherit. Mo bitaw na iyang gingon dinhi kanang even the word of truth nga dili lang kay ingon sige tag-adto simbahan maminaw lang sa pulo sa Ginoo. Matag Domingo pag yun, Lunes wala na, hangtod sa Martes, mabita na akong gingon, kining usa ka gitawag og video karon na ay na-remember ako ganis buntag. Nalipay man po ko sa tinuod lang mga subscriber, nag-pray ko, Lord, kay 51 pa man itong una, murag naigihimo nga video gamay nga gikwan, nahimong 52, nalipay po. Yan, misantog sa kung una nga kaning video, usa ni kapahinumdum nila nga adunay nagsulti ug tinuod. Mo bitaw nang sige mo kung pangayo Lord kanus amang ka mag-glorify. Ang tao wag gid kahimaya sa Ginoo, mag-glorify lang siya sa diha mahitabo ni tanang pulong. Kaning mga pulong nga nisulat diri sa pulong sa Ginoo, mag-glorify na ang Ginoo kay ang tao wa pa na nag-glorify kay wa man nahitabo di pa man pud mo glorify kay wa pa may gubot. Di pa mo mag-glorify sa Ginoo kay ngano man ang mga giwali sa magwawali wa pa man nahitabo. Mao bitaw na nagtuon ta unsa ang pag-glorify sa Ginoo nga sa dili pa unta na mahitabo ato nang himayaon ang Ginoo kanunay. Kay dili na ingon magpaabot ta dunay mahitabo daygon na nato ang Dios. Mao bitaw to hinungdan pag-abot sa pandemic tibuok kalibutan nag-glorify na sa Ginoo. Puro na Ginoo wanay lain. Nag-awit na sila heal the nation. Nag-pray sila sa nation nga din i-heal o ayuhon sa Ginoo ang nasod. Tanan mga Christian bisan asa. Mo nang gingon nag-glorify na ang Ginoo. Mo bitaw na ang Ginoo mag-glorify lang kung doon na may tabo. Mo bitaw to si Jesus Christ nagingon. Kanusa ka mag-glorify Ginoo? Katong panahon nga din si Lazaro namatay. Motong nangayo siya, Lord, buhi si Lazaro. Aron mahimaya ka.
O di na maya ang Ginoo ni atong panahon na kay ngano man upat na kaadlaw namatay si Lazaro. Matod pa ni Maria o ni Marta, baho na siya. Kaya wa may balsamar atong una, di balot man lang, mao man ang uso sa, mao nang gitawag ang mga Islam, nagsunod sa kwan, nga di balsamaron, diretso lang kwan, baluton niya, ilubong. Mao na hinungdan nga din si Lazaro, nabanhaw, for the glory of God. Nagimaya na sila sa Ginoo atong panahon na to nga, din si Jesus Christ is the Son of God. Kay mahimo niya ang tanan. Pero bisan natong nahitabo to, nawala lang gyapon ang mga iya sa Ginoo kay ngano man. Mo nang hinungdan, wa lang gyapon nila gi-glorify. Mao bitan ang saan nato pag-glorify sa Ginoo. Mo nang nagtudlo ko sa inyo ha. Ang pag-glorify sa Ginoo, ang kanang paghatag pasalamat ninyo sa Ginoo. Nga kana inyong gila nga ang Ginoo nagsupply ana. Naghatag niya o siya nagatag kanimo, kanang nganong nakatrabaho ka, nganong nakay negosyo, nganong kang nakabaton ka ana, because of God. Mo nang nianita din niya, paghimaya, mo na ang pagsimba sa Ginoo is honor, glorify, and praise His name, nga ang iyang pulong manggod atong gisunod, o gituan nato, nahitabo nato. Nya kung wa ka kadungog sa pulong sa Ginoo, kay because ang pulong sa Ginoo, bakak, or false, ang last, ang pulong sa Ginoo gipangwali na isulat sa Bible is baka. Mo na hinungdan ang tao na deceive. Mo na ningon si Jesus Christ ang pagbalik pagbantay kamo nga dili mo ma-deceive. Kay daghang gayo mo tungka, ang tungha nga false prophet ang antichrist kanang against ni Kristo, against sa mga pulong ni Kristo. Kanang antichrist kanang against sa pulong. Si Kristo pulong ra ba? Kanang musupat ka sa gisulat dinhi. Mingong ka dili, mauna gani na inihisulat. Gamay ra ang nakatultol, gamay ra gyud ang nakatultol. Ayaw ko ing nga di, daghan ang nakatultol. Pag once nga may sulat na, nga ang mga bakakon dili makasulod sa langit, dili gyud ka kasulod mo nang magbantay gyud nga di na ta mamakak. Sugod karon. Glory to God, kung doon na pa man siguro ko iambot dalago ng Ginoo nga din siya nagtudlo nako nga di gyud ko mamakak. Kay nga naman diha dahil sa pagtug-an ug maayo, although sa kalibutan patyon maka, pero dahil sa Ginoo malipay dahil ka, kay nga naman mo man ang kanang pulong sa Ginoo. Mobita na ako muingon ninyo, ang preacher dili lang magsigigwali nga din ngita gid siya og itawag og acceptable words ang nang madawat ninyo ba para naron kanang nagsimba mo tungod dili lang kay ingon malangit mo kun dili ma-inherit jud ninyo ang usa ka butang unsa may atong ma-inherit kanang makasulod ta sa kingdom ba mo bitay hinungdan ang kingdom is pangitaon because ang kingdom sa Ginoo is mystery dili na ma-explicar dili na masabtan or walay tao nga nagasulti yun na kay dili na is common nga mauna ni mabitan ako di mo basahon ng pulong sa Ginoo di ka kasabot what is kingdom nagay gingon the kingdom of God is not observation kanang dili observation dili nang simba-simba ba dili nang program sa simbahan dili nang oblation dili nang ritual kundi kanang gitawag o gisulti sa pulong sa Ginoo nga magsimba ta sa espiritu ug kamatuoran nga mangita ta og kamatuoran diri unsa ang pagsimba sa Ginoo. Ang Isaiah chapter 59 verse 4 ingon pa niya, none calleth for justice nor any pleaded for truth. They trust in vanity and speak lies. They conceive mischief and bring forth iniquity. Mo nang gingon nga ni Isaiah wala gyud usa nga nagtawag og kamatuoran. Mo na mingon ko ninyo, nag-study gyud ko, nag-search gyud ko kung nganong nakaingon man Ginoo walay nagtawag og kamatuoran kay ngano man wa nila nakit-an ang kamatuoran. Kay ang kamatuoran manggod nawala na. Mao bitaw na iningon si Jesus Christ, if ye shall know the truth shall set you free. Ngano man if ye shall know, because ang truth dapat pangitaon
kanang muaunang mo sanctified nimo, kanang tinuod yun nga ikaw nabalaan ba natarong sa tubangan sa Ginoo nga ang imong pagsimba pinaagi sa sugo sa Ginoo, kanang pinaagi sa Espiritu, kanang pagbati gayud nga kung saan na ito pag-atubang sa Ginoo be. Kinsa may niatubang sa Ginoo, manang ningon si David, kinsa may makatubang sa atubangan sa Ginoo, who shall stand in the gitawag og the sight of God, diya sa atubangan sa Ginoo, in the presence of God. Kinsa man daw maka atubang ana, ang gingon ni David, katulang contrite heart o katong faithful heart, kanang or a willing mind, a willing heart. Mo bitaw na kung ikaw wabot ng Domingo, willing ka ba? Dugmok ba mo kasing ka, kanang humok ba mo kasing kanang mo nang ningon si David, I'm so glad kanang gitawag kanang giingon nga sa Bisaya pa nga nalipay ko kay siya ningon manimbata. I was glad when they said unto him, let us go into the house of God. Manang giingon, kung ikaw malipay, kung naimingon mo adto sa balay sa Ginoo, mo bitaw nang wa naman po'y musulti nga din moingon sila nga adto sa balay sa Ginoo, di naman na sila moingon adto sa balay sa Ginoo kay ngano man ang prophecy manggod sa Ginoo is ang tao god mabugnaw. Mao na nga atong bantayanan. Ang gi-prophecy ingon pa ni Apostol Pablo, dili nila madawat ang gugma sa kamatuoran. Mo bitaw nang mangayot ag mercy sa Ginoo nga madawat nato ng kamatuoran. Mo na iyang giingon, walay kulit, nang kulit for justice, kanang walay nagtawag o kanang pagkamatarong, kanang tarong nga mga lagad sa Ginoo. Mo bitaw na ako nagwali ko ninyo nga tarunga gyud nang inyo ang pagpangalagad sa Ginoo. Sa akong pagtarong pagpangalagad sa Ginoo be, ang gingon sa pulong sa Ginoo, kung ikaw mangita sa Ginoo sayo, ikaw ang makakaplag. Kay katurang mo sayo, maura to ang gingon sa Ginoo, bisag naa ka diya sa sulod sa simbahan, unya wa ka kahimo og sayo, wa nagyapon. Mo nang wingon gyud ko ninyo sa tinuod lang. Mo na akong gibadlong ninyo, mo na akong gikurik yun ninyo. Labi na hapit na mobalik ang Ginoo. Mo na ang kamaturan. Nor any pleaded for truth, wa man gi nagplead for truth ba. Mo bitaw na ako, Lord, musulti gyud kog kamaturan, balag mga suko sila. Kay mo man akong duty, mo man akong service sa Ginoo, mao na ang gift sa Ginoo sa ako musulti. Kay mo man ang naisulat. They trust in vanity, nagsalig sila sa mga kakawangan lamang. Although dagay mga magwawali, dagay mga membro, mga Kristohanon, pero nag-ingon ang Biblia, they trust in vanity. Nagsalig sila sa kakawangan lang ng pagpangalagad. Sama gud sa Israel, unsa may hinitabo sa Israel karon. Wanang they speak lies. Mga magwawali, nagsultig bakak. And they conceive mischief. Nanamkon sila. Naghimo sila mga mali nga mga pagpangalagad sa Ginoo. And bring forth iniquity. Ug nagdala hino sila sala. Mao na gi-prophecy ni Isaiah. Naisulat yun na, mahitabo yun na, kaya ang prophecy, gikan pa kaniadto karon og sa umalabot, hangtod pa sa tumoy, daan na ng gisulti sa Ginoo, mahitabo yun na. Mao na nga kita kung makabasa ta, kung kita preacher, mangita ta, unsay atong buhaton. O bitaw na natudlo ko ninyo, may tungod sa mystery. Ay, kining tanan mystery manggod ni, tanang mystery since the world began, keep secret. Ang pagpangalagad sa Ginoo is secret na. Dili na makaingon by observation na kanang simbahan na nangalagad na kita nagsimba ta karon mingot nga nangalagad ta sa Ginoo. Wa mo kabalo ang pagpangalagad sa Ginoo, sikreto lang ang Ginoo ray nasayod kung kana acceptable ba nagdili. Bisan ako kaninyo di ko mo ingon nga kamo accepted ba mo sa Ginoo, niani ba mo dawaton na sa Ginoo inyo ha. Kay moabot ang panahon, mabugnaw ra gyud ang mga tao, mo nang bantayan gyud nato na kay gamay ra anak atultol. Mo nang ang Ephesians chapter 5 verse 10. Finding out what is acceptable unto the Lord. Ingon pa ni Apostol Pablo, pangitaan na lang ninyo kung unsay madawat, unsay dawatonon sa Ginoo, kung wato ka sa simbahan. O bitaw na importante nga din kita mahibalo gyud ta sa tanan.
Matod pa niya sa Proverbs chapter 21 verse 1 and 2 ingon pa ni Solomon, every way of a man is right in his own eyes, but the Lord pondereth the heart. Matagtao manggod tama man na sa iyang mga mata ang iyang mga dalan. Sakto man ni, di day ni sakto, di day ni tama. At today ako pagsimba, kana ako pagday, kana ako pagbasa, di day ni tama. Sa tinuod lang ang Ginoo gayud magtimbang na sa imong kasing-kasing. Nga matod pa niya sa verse 2, to do justice and judgment is more acceptable to the Lord than sacrifice. Wala nga ayaw pag-ingon nga tama na na. Kundili ang tama kung magbuhat kag maayo o kanang mga paghukom kay mao kana ang acceptable labaw pa sa imong pag-ani diri sa simbahan. Kung nag-sacrifice ka sa imong kagalingon diri pag-ani sa simbahan kay gi-offer na nimo kay mao man ay giingon ni Apostol Pablo nga matod pa niya, I beseech you therefore sa Roma chapter 1 verse 1 o 12 verse 1, I beseech you therefore my brethren that you present your body a living sacrifice. Kinahanglan magyud ta mag-sacrifice sa ato ang kaugalingon, holy, acceptable, which is your reasonable service. Mao bitaw na nga ang labaw pa kay sa sacrifice or acceptable pagbuhat talag maayo. To do justice, mo nang gingon ang judgment. Kanang imong buhaton ng matarong o kanang judgment sa Ginoo nga kanang imong gibuhat unsay gingon sa Ginoo pag dili na mao diri sa Biblia, dili na dawaton sa Ginoo. That is judgment. Mao bitaw na mangita ta og word of truth, kanang acceptable word, kanang upright, which is written in the book. Kanang unsa nang naisulat yun diha, kanang sa panahon nga kung muanhita sa tubangan sa Ginoo, dili lang kay musulti ta nga ang Ginoo nahigugma ang Ginoo muanhi diri aron luwasuta. Kung dili kay muatubang man kita sa Ginoo every Sunday. Unsa matong buhaton sa diha magatubang ta sa Ginoo aron ma-counted, aron mahimot ang sanctified and worthy. Mo bitaw nang mangita ta kanang word of truth. Unsa magyud tinuod Ginoo sa diha nga muadto ko sa simbahan. Ang tinuod nga muani ka diri sa simbahan, una willing ka. Manong willing man ka, willing ka muhalad sa imong kagalingon para sa Ginoo. Mo nang ningon si Apostol Pablo, himuan na imong lawas nga galamiton sa Ginoo. Kanang galamiton sa pagdaig kanunay sa Ginoo. Kay abi mo sa tinuod lang ang Ginoo gyud magpaila nga siya gayud ang nagbuhat sa kalibutan. He is the creator, the mediator. Mo na yang gipaila pero ang tao wa manggod ni ila. Mo bitaw na nga ang ato ang tun-an karon kanang about inheritance. Kay ngano man wala may nagsulti ining about kanang ang tao nangalagad nga ma-inherit niya ang kingdom of God. Dili lang kaingon nagsimba siya na nauna na niya ang kingdom sa Ginoo. Sa tinuod lang ang kingdom sa Ginoo is pangitaunon. Mo nang ningo seek first the kingdom of God and His righteousness. Maninong na si Jeremiah nag-ingon sa chapter 5 verse 1. Run ye to fro and fro. No? Run ye to and fro through the street of Jerusalem and see now and know and seek in the broad places thereof, if ye can find a man, if there be any that execute judgment, that seeketh the truth, and I will pardon it. Mo na pasayloon lang sa Ginoo kung dili ta mangita inig kamatuoran o dili na to execute ning judgment sa Ginoo, ipatuman ning hukom sa Ginoo. Kabaw mo sa hukom sa Ginoo, pagingon sa Ginoo nga dili na mao, dili gyud na mao. Mao bitaw nang badlungon ang tao kay dili na mao nya usaw man mo pagbadlong sa tao nga magsige nagsimba pareha sa Israelites. Mao bitaw nungdan gipagawas unta sila sa Ehipto aron mahimong inheritan, wa sila ka inherit. Ang gi-promise sa Ginoo una is the promised land. Karon ang ikadua is the spiritual promise, which is the kingdom nga mao na atong inheritance, kanang kingdom spiritual.
Kanang gitawag og wilderness sa tunguna nga ang Ginoo ray naglihok, walay tao nagtanom, walay tao na narbaho, walay tao within 40 years. Dito sa wilderness gikan sa Ehipto. Ang Ginoo nagsupply og mga pagkaon, wa sila gitrabaho kay wa man sila tagi og mga pangtanom. Mo nang nahitabo nga sa wilderness gipagawa sila kay gisaaran sila dunay promised land, nga kadtong promised land dito sila mabuhi. Kunya matod pa dito abi mo sa tinudan ningon gyud ang punong sa gira ko nabasahan ha. Ayaw ninyo na ibaligyan ng yutaan na. Pero mo na hinungdan nga doon sila nag-antos kay ngano man sa tinuod lang nabaligya man ang yuta kung imong basahon. Mo nang history sa ilang promised land nga din nawala sila sa promised land nga dito unta sila magbuhat og pahulay aron makapahulay sila sa ilang pag ginabuhi nga gikan sila sa Ehipto. Gibaliwala man nila. Mo na ningon si Jeremiah, run ye to and fro through the street of Jerusalem and see now, tanawan ninyo and know, hibawin ninyo and see the broad way or the broad places, tanawan ninyo sa dakong mga lugar. If ye can find a man, kung makakita mo tao di na kita ini. Ako din ako kita og kanang tao. Di gani ka kita ang Ginoo ningon gani kung makakita lang mo anang mga tao nga din nag-execute og judgment and seek it the truth, nangita og truth. Mao na akong gipasaylo, glory to God sa tinuod nan. Ang judgment sa Ginoo nakita nako kay mao man ni ang judgment kining Bible. The law of the Lord is perfect. The judgment of the Lord is right. Maning maka-convert sa soul mo bitaw nang naghukom gyud ko, i-execute gyud ko ang dili gusto sa Ginoo, dili gid na. Kinsa may nahibaw sa dili gusto sa Ginoo. Mo bitaw nang magbasa gyud ang usa ka preacher aron siya magasulti og acceptable word, the word of truth. Mo ninungdan si Ezekiel chapter 22 verse 30. Namatod pa niya, and I sought for a man among them that should make up the heads and stand in the gap before me for the land, that I should not destroy it, but I found none. Kanawa mo ninungdan daw kuno ang Ginoo nangita og sa katao nga din siya maghimog yung kural ha og mubarog sa gap diha sa Ginoo og sa mga tao sa yuta kanang land nga ang Ginoo mo'y mugayad ana, mukural ana ba, wala may tao. Matod pa niya, aron dili nako na laglagon ang yuta. But ingon pa ang Ginoo, I found none. Wa mo bitaw nang ming Lord. Sayang nga mo pagpangalagad kay giprophecy mo, I found not. Mo bitaw na nga ang Ginoo kanunay nag-ingon, if kung mangita ka, if you seek early, shall find me. Kung if you love me and keep my commandments, mo nang iyang gigugma. Puro na if. Kung ikaw di ay mangalagad, ang Ginoo utabang nimo. Mo bitang ang Ginoo nagsulti na daan, wala man gud. Nganong gingon niya wala. Aron ang tao dili pwede nga dili maghangyo sa Ginoo. Kay sa Ginoo nagingon na siya wala. Pero kung ikaw iya sa Ginoo, dili ka makaingon wala. Hangyoon ang Ginoo nga din ikaw mangita sa Ginoo. Manibot pasabot sa pulong sa Ginoo, manay nangalagat sa Ginoo. Ang mga tao gusto mo ato og langit, pero wala gyud willing. Mo man iyang gingon. Nag-search sa pulong sa Ginoo, kay naa diha ang life, but they are not willing. Dili sila willing, ningon si Jesus Christ, kung come unto me, kanang dili sila willing, mubuhat sa pulong sa Ginoo, aron makabaton sila life. Kay ang life manggod, nagbasi ang pulong sa Ginoo. Makabaton kag life kung ang pulong sa Ginoo, imong gikanabuhi kay kining pulong, ingon pa sa Old Testament, that is your life. Kung muminaw ka sa kuntingog, that is your life. Kung muubi ka sa pulong sa Ginoo, that is your life.
O bitaw na, si Jesus Christ is the Word of God. Niingon siya, I am the way, the truth, and the life. Kung ang tanan mga pulong sa Ginoo atong basihan, kinabuhion, mo nang atong life. Pero kung dili, mo nang giingon, mo na atong kamatayon. Mo bitaw na kaning inheritance, no? Mystery ni. Kanang meaning sa mystery kabaw na mo unspeakable and understand kanang dili nimo na masabtan. Mo na hinungdan. Wa ka kabaw sa mystery. Wala ang pagpangalagad sa Ginoo since the world began is mystery. Kanang the will of God is mystery na. Wanang ningon si Jesus Christ sa Matthew chapter 7 verse 21. Not everyone that say unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of God. But he that doeth the will of my Father, ingon pa ni Jesus Christ. Na unsa man nato pagkahibalo sa will of the Father. Kanang kabubot kun jud sa Amahan. Mo bitaw na nga din sa tinuod lang. Gamay ra gyud maluwas kay ngano man gamay ra may nakatultol na glory to God gisultihan ta mo kung saan dalan padung sa langit. Adunay tulo ka butang nga diin wa gyud nahibaw-an sa tao kanang sadya ka nangalagad siya. Karon sultihan ta mo. Mo bitaw ni ang lintunganay ni akong pulong sa Ginoo paminawa lang gyud ninyo kay iyan ning gipasabot. Ingon pa diri how to inherit the kingdom of God. Nya wa pa ta kabaw sa nang asa ng kingdom sa Ginoo. Sa 1 Corinthians chapter 15 verse 50 and 51 kanunay na ako ni gibasa ninyo arogin ninyo masabtan niya. Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Neither that corruption inherit incorruption. Nga matod pa niya dinhi ang gingarihan sa Dios way makasulod ana flesh and blood. Ni ang corruption inherit into that corruption kay kanang kingdom of God is incorruption, incorruptible, celestial, mo nang spiritual body. Unya unsa man nato pagbato na nang spiritual body, celestial body like an angels, incorruptible body, immortal body. Kinanglan mailisan ang tao. Matod pa sa 51, behold, I show you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed. Dili tatanan mga tulog, kining tulog, dili buot pasabot, patay na. Kaya ang tao manggod mingon kanang na mga namatay, muralo siya natulog. Para itong nitambong ko dito sa St. Peter, ito sa gabi. Bernes man siguro to, gina ko sa tagtumod, ito kauban na to, dili babae. Pastor, mura lang siya natulog, no? Siyempre, tanang tao, mura lang nagnatulog. Kaya mo na yung gingon. Tama yun ang Bible, di ba? The mystery, we shall not all sleep. Bot pasabot nga, magigda na lang ka. Hantod madunot, ngunang ningon ang kasulatan. Ayaw ninyo, ayaw ninyo hulatan ka na inyong lubnganan mo na inyong balay, dihan na lang mo. Muna, kay nga naman, mga tulog mong kitang tanan. Pero niingon siya, we shall not all sleep. Kamuingon, mga matay man ta. Pero ang naigingon sa pulong sa Ginoo, ingon ni Apostol Pablo, dili tanan, oy, dili tanan. Kung appointed ang tanan, once to die, but after this, the judgment. Dili ang tanan, niingon siya. Matod pa niya sa verse 51. Ang mystery, we shall not all sleep. Kung na itong batayanan, nangalagat ta, aron dili ta matulog. Dili ta mga matay ba? Mo na gingon nga, yang gingon, but we shall all be changed. Pero kitang tanan mga usab. Bisan ang patay, mausab na. Tagaan po na, uglawas nga di madunot, aron mo suffer dito punishment sa Ginoo kay doon nagbuhi kapungot ng Ginoo, doon ay panimalos ang Ginoo. Mo batayanan na to. Wa ba mo kabalo kanang inyo ang gibati karon nga kapait. Labaw pa na inyong mubati at tupuhon. Mo nang ningon sa ikadlukin ang patay sa mulawas kay madunot na ang inyong kadlukan ka ng pagpatay sa kalagway lain kundi ang Ginoo nga mao kana ang mudala ninyo dito sa eternal punishment. Nang gingon kuyaw na gyud na kay ngano man ang Ginoo nagbuot na. How to inherit the kingdom of God?
Inanglan ma-change ta. Sa Matthew chapter 13 verse 11, nga matod pa niya, when we be changed, that is mystery. Kanusa man ta ma-change? Mo na mystery. Dili lang kay imong kanusa man ta rapture. Matod pa nila, iniguman daw og kuan tribulation, wa gyud sila naguna-una ining changes. Mo ta kung gingon kaninya tong miaging Domingo, nga din si Job. Hapit na siya daw kuno sa iyang nahuna, mamatay siya. Mamatay siya kay lata naman yang lawas. Wa siya kabalo nga din ang Ginoo adunay plano niya. Pero do na siya pagsalig sa Ginoo, bisan siya nga mamatay siya pero nagpaabot gyud siya, mausab gyud siya. Ma-change ba? Kay nga naman dili mutugot ang iyang pagtuo nga ang Ginoo gayud siya mamatay. Bisan taliwala sa iyang pamilya nga din ang iyang lawas na dunot na gyud. Muna ang mystery. Matod pa sa Matthew, ingon pa ni Jesus Christ, muna niani si Jesus Christ, nagsulti siya ini ha. Sa Matthew chapter 13 verse 11, He answered and said unto them, because it is given unto you to know the mysteries of the kingdom of heaven, but to them it is not given. Kinsa daw kung wala hatagi, ambot. Basta to them, wa na ihatag. Pero kung alang gihatag sa to nga matod pa niya, dalay gud yung Ginoo kay kita, gihatagan anong mysteries. Kung sa may mysteries nga yang gingon, kanang dili tanan mga matay, kung dili mga usab. So therefore, bantayan yun nato na kanang inigabot sa twinkling of an eye. Mao na ato ang bantayan, dili ng rapture. Sa ang pag-rapture sa tuwa, kung angayan bata, rapturon, nga wa pa man ta mailisan. Ilisan usa ta. Kay di man ta kasulod sa kingdom of God kung di ta mailisan. Unsa may mong bata, rapture o ang twinkling of an eye. Kung atong una-una ng twinkling of an eye lang yun. Kay sigurado gyud kang rapture kay iya gud ka sa Ginoo. Kay ang mga iya man sa Ginoo mo may rapture nunya dili day ka mailisan. Wala yang gingon dinhi ni Jesus Christ. He answered and said, naamang ko yung utana ko din about anong parable, kay puro mga parables ang gisulti sa Ginoo. Ingo pa ni Isaiah, ang Ginoo daw nag-speak og parables nga naman. Aron ilahang sabton kung unsay buot pasabot ka na ang tao ba magunahuna ba nganong ingon ana man mo nang parables. Nga matod pa, unto them it is not given. Pero kita, given unto you to know the mysteries of the kingdom of heaven. Muna ako, kabalo ko kung saan kingdom of heaven. Kaya nabasa naman ako ni tanan. Maubitan akong gingong, gamay na lang ang wala ko nabasa ni. Balik-balikong ko na lang ni. Nalata na lang ni akong Bible, nalata na lang ang dictionary, nalata na lang ang concordance na ko nga duha ka buok ni ko, Lord. Mga wala naman na ni kay, nawala naman itong mga kanang mga words nga angay nato. Mabala nagmawala ni Lord malata ni basta human lang mi kay do naman gi end sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo nga din hangtod mailisan ta. Nga matod pa niya dinhi sa Mark chapter 4 verse 11 gisulat ni Marcos, lahi tong gisulat ni Matthew, pero pareha ra ang gisulti ni Jesus Christ. Nga matod pa niya naklaro dire sa kang Marcos Ingon pa ni Matthew, but unto them it is not given. Pero kang Marcos, unto you it is given to know the mysteries of the kingdom of God. But unto them that are without, all these things are done in parables. Katong mga without, katong dili iya sa Ginoo daw, kinita ng butang, nahitabo lang ni sila parables. Kapag sa ng parables, pananglitan lang. Pananglitan kunuhay, nagsimba ta, pananglitan kunuhay, nagampo ta, nagdaig ta, nagsampi ta sa Ginoo, pananglitan, nagpabautismo ta. Puro na pananglitan. Para sa tao kay wala gihatag ang mystery. Anang mystery of truth. Gihimo lang nilang parable. Mga bitay hinong sa Apostol Pablo na ingon, the kingdom of God is not an observation. Pagbuhat lang, mauni, nagbuhat bitaw ko, nagdaig bitaw ko, nagampo bitaw ko. Ado na bitaw ko'y pananamantalaya. Ayaw na lang i-mention kayo, di malitok na ako na sa Tagalog, Bisaya, Manggugo.
Pagtuo. Nabito ko pagtuo. Nga matod pa niya, sa inyo, gihatag ko kaninyo ang mystery. Kanang the kingdom of God, but unto them that are without, katong mga walay Ginoo, without kanang pulong sa Ginoo, all these things are done in parables. Kini tanan butang ilang gihimo nga panaglitan na lang. Wala ayo tugod nga kini Lord ni ani kudri kay nganong man mao man ni imong gisugo. Mao man ni ang naisulat sa Bible. Abi nimo unsay naisulat sa Bible? Balaod. Under kayo ning Bible sa balaod. Tinunglo na ka. O na nga si Kristo ni ani din nga ayaw na tumana ang balaod without faith. Balaod na kay ngano man imong gituman mao man ang balaod amo na ang mga Israelites. Ang balaod ni Moses mo na ilahang gituman. Wala nila tumana kung unsay gisugo gyud sa Ginoo sa ilaha. Kanang ang buot pasabot kay naanay balaod, naanay sugo, naanay commandment. Pwede nila din sa ligan kay ngano man maningkamot pa sila dis kalibutan. Kay ngano man unsa man daw makuha ng pagpangalagad sa Ginoo. Nga ang money is answer of all. Mo nag-iingon sa Ecclesiastes. Answer of all. Mo nang dili nakakinanglan kuno ay o Ginoo kay ngano man. Total naman kay trabaho. Total naman nag-supply nimo, naman kay pundo, naman kay budiga. Pwede na nga din himuon na lang nato nga din kita nag-ila sa Ginoo. Magampo lang gud ta, magdaig ta, mag-awit ta, patugtog ta og mga kanta diya sa panimalay, runingnon ta nga kita iya sa Ginoo, which is kung maabot ang away, makig-away rin diya gyapon. Una na ang mga tao karon going to parables. Mga pananglitan, siguro masuko muna ako. Nagsulti mo ko kamaturan, bahala di mo mutuo. O bitang nalilipay ko niabot ang subscriber na ko og 51. Nga dili sila makaingon, nga way nagsulti. Way bali, nag-subscribe sila, bahala sila dili mag-view. Kanang dili mag-view, dili na willing. Ulo, okay na. Kanang subscribe, ka ba mo sa nag-subscribe? Nag-like na sila. Approve na sila. Okay na mong gisulti. Pero di lang kung mag-view ni mo. Kuyawa, no? Gani ka mo, gani mo nag-view. Ako, kanunay ko nag-view. Sige kong view, ana. Sige kong view. Kinagabi, aron lang madugang na akong viewers ba. Pero wag ko nag-subscribe. Ako, pwede ba kong mag-subscribe sa akong kagalingon? Pala na di ko mag-subscribe, basta mag-view lang ko. Pero kaabi na mo, ang plano manggod sa Ginoo, nganong gipadayon ako ni. Tungod aron ang Ginoo mahimaya. Diha ang Ginoo mahimaya sa diha nga din moabot na ang panahon kani akong gipanulti ninyo, mahitabo ganin ni mga tao diha na sila mangita. Ug makaingon sila nga doon na gyud ay tao nagsulti. Sa tinuod man akong gisulti. Ina daw kog bakat ni. Kinsa may makaingon og bakat ni. Pulong man ni sa Ginoo. Ni wa ko kadungog nga din yung angal sila ini. Halos ang akong gipanultihan sa nakita nako puro ningon jud sila tama gyud imong gingon. Dili ako mo tama ang pulong sa Ginoo kay mauna akong giwali ninyo.